Mga igsoon, ubanay ko ninyo sa mga pag-ampo. I am going to pray sa tanan nga nag-celebrate o mga birthday right now nga i-bless, panalanginan sila sa Ginoo. Good birthdays to come, nga mabot silang kinabuhi. Let us pray. Labing balaan o gamhanan ng mga Diyos, panalangin ni Diyos, ang tanan nga mga nag-celebrate silang mga birthdays Ginoo, ining adlaw, daghan pa mga grasya, panalangin, mga katuigan ugad nga mabot silang kinabuhi Ginoo. Himo o Diyos nga mabungahon Ginoo, mauswagon ang ilang mga kinabuhi, more and more nga mga grasya panalangin Ginoo, financially, spiritually, physically, materially, everything din God, ang maayong panlawas Ginoo, kaligon sa ilang spiritual aspect. Lord God, i-bless sila Ginoo, ug himuha o Diyos na energetic sila kanunay Ginoo diya sa pagtuman sa imong kabubuton Dios, sa imong pulong God, bisan pa man Ginoo sa ilang mga trabaho adlaw-adlaw Ginoo. Inintanan o Dios, ipasalamatan ka namo, gitaas sa kanunay tungod sa imong pagkamaayo Ginoo sa ilang kinabuhi God. In Jesus name we pray. Amen and amen.